social distancing always. If you're suffering from fever, cough and cold, diarrhea or sore throat, you can give us a call or text for proper guidance and help. Our hotlines are open 24/7. Just dial 0917 508 6548 0917 508 6548 0919071111 0919071111. Let us help one another fight COVID-19 together. 87.5 Davao Disaster Radio. Maayong buntag! Kamu namin nagyapon sa 87.5 Davao City Disaster Radio. Kini si Pearl Gahonera. Adlawng Lunes, pinakaunang adlaw sa bulan sa Hunyo. It's a new month for us, no? Pero the same gihapon ang situation sa Dakbayan sa Davao. Under gihapon kita sa General Community Quarantine. Effective gihapon ng ato ang mga food and medicine pass, no, o kaning scheduled gihapon ng ato ang pagawasog. Wala gihapon makagawa sa adlawng Domingo tungod kay dili man allowed under sa ato ang policy sa kaning FM pass. Okay, karong taod-taod no bananta sa kaning spokesperson sa deputy spokesperson sa Davao City Water District aron nga matubag nga ato ang pipila ka pangutana kabahin sa sitwasyon sa atong tubig karon. Kung unsaon na to pagbayad, kung naba extension, naapoy pangutana ngano daw ito milang tubig, ang mga water interruption ug uban pa. Kana siya atong Tokyoon kauban ang DCWD Deputy Spokesperson nga si Miss JC Duhay Lungsod. Kabalutan nga kaning ang tubig is kaning isa ni siya sa kaning mga si tawag ani kaning pinaka-importanteng butang sa atong sa atong kinabuhi. Masugot pa tanong nga walay kuryente basta naalantay tubig sa atong sariling panimalay. Ika nga a man can live without electricity but a person cannot live without water. Okay na, nasa pikas linya sa telepono ang Deputy Spokesperson sa Davao City Water District nga si Miss JC Duhay Lungsod. Maayong buntag kanimo, ma'am. Ay, maayong buntag, Ma'am Pearl, ug sa tanan nagsubaybay no sa Davao City Disaster Radio. Ma'am, kumustahon lang nato no, kumusta ang kaning sitwasyon sa DCWD karon? Unsa inyong work schedule na ba may kaning MWF lang open inyong office may nga nga butang? Actually, Pearl, sugod tong May 18, nag-abri na nga to ang Matina, Bahada, and Turil offices. For the payment na mga transactions, open ni sila na mga offices
from Monday to Saturday. Kaya lang naamon tayo ato lang sang schedule ang pagdawat sa bayad per zone para makontrol na to no ang crowd na moadto sa tong opisina and dili ta mag-create og kanang unnecessary na kanang tapok. Total ma-accommodate man nato sila eventually. And then for customer service transactions, abri pod ang ato ang Turil Bahada Matina office from Monday to Friday lang siya. Okay. Ma'am, na-mention na nimo no for payment purposes ta siya. So, kumusta ma'am? Daghan kay pangutana no because we all know nga wala ta wala ta nagsingil, wala na to gipugos ang katawhan nga magbayad sila for the months na under ta sa enhanced community quarantine. So almost 2 months pa to siya. Unsaon nila pag-cope up sa ilang payment? Unsa ang pamaagi sa DCWD? Ani ni sa ma'am, kaning ato amanggong billing, naka-base ni siya sa ato ang meter reading activities. So, katong ato ang March, April, and May, na atay mga, wala na ta starting March 16 actually, wala na ta nag-conduct og kanang meter reading. So, by the time, karong June, nag-resume na ta sa itong meter reading activities. Dara na nato mahibalan ang ilahang actual consumption mo to natingalang uban no pag mo check sila online katong ato ang gigamit ato pa lang is the average consumption. So karon na nagbalik na ta sa tong meter reading activities, mahibalan na nato ang ilang actual consumption for March, April, and May. And from there, mahibalan po na to ilahang June na consumption. So atuan na siyang by the time na i-deliver ang ilahang bill, ang una pa lang nila madawat for the June billing is ang 1 month lang sa. So unsay mahitabo sa March, April, and May. Ang atong buhaton ana is ang katong total amount sa ilahang actual consumption for those 3 months, i-divide na to na siya ikaunom. And then mo reflect siya sa starting pa sa ilahang June na billing hangtod December. Dili na nila kailangan na applyan, automatic na siya mo reflect sa ilahang bill. Okay, so mao ni siya ang gibuhat nga lugway sa DCWD aron sad nga dili mag-shock makuyawan ni ato ang mga kaigsuonan silang bilhan abot nagingan ni. So, okay. At least kabalo ta karon no sa ato mga kaigsuonan because there are a lot of questions nga niabot din sa mga tulungaan ma'am nga kani unsa daw ang ilahang kani unsaon daw nila pagbayad sa ilahang kani sa tawagin silang bill sa tubig. So, at least karon natubag na inyo mga pangutana nga i-divide siya into 6. So, dili kaayo siya bugat sa inyo ha. Yes, definitely Ma'am Pearl no kay ang ato amanggong consideration jud actually is aside sa katong mga nawad-an og trabaho naabot yung mga businesses na wala jud naka fully operate during the quarantine, and in terms of kanang financial kanang capacity by the time nag-open ta tong May 18 dili pa gid tanan ang naka-resume no silang trabaho, silang businesses. So we think na by giving them a convenient payment option gatong staggered payment scheme, matagaan na to sila higayon na kanang makabawi pod financially. Ma'am, what if ako dili ko gusto staggered, gusto ko bayaran na lang nako, pwede ba? Yes, pwede pod kaayo siya Ma'am Pearl. In fact, mo tong reason pod no nga kanang nag-schedule pod ta og acceptance na sa payment starting May 18. Although ato lang siyang gibuhat no nga per zone lang pod ang schedule kay para pod sa katong mga customers na gusto na mo bayad dayon, and kaya lang katong mga nagbayad na pero wala pa ta kanang conduct og actual meter reading, mag-advise lang pod mi daan na kanang by the time na naanam mo'y actual reading na mahibala na to inyong actual consumption, anadyo na siya adjustments na pagabuhaton. For example ma'am, katong mga businesses no na wala nag-operate for the duration of the quarantine,
So definitely gamay gid to ang ilahang consumption. Yes. So but ang ato ang gigamit mong good kay average consumption. So most probably ang ato ang computation would be katong gigamit is ang konsumo nila for December, January and February na medyo kusog no ang ilahang konsumo kay mamugo na mga peak season no sa mga businesses. Mm-hmm. So kung ilahang matikdan sa ilahang billing sa online no kung i-check nila karon kay wala pa sila wala pa ta naka-read sa ilahang metro, dako gyud siya, but by the time na naka-read na ta silang metro and then ang mugawas no kay mas gamay ang ilahang konsumo, kung nakabayad na sila di na pud sila mabala kay automatic mahimo na siyang advance payment for the next month na billing. Okay. Maunang tato ko sulod na pangutana, ma'am. Unsay mahitabo? Binakog ka ng i-refund. Mag-refund ang mahitabo. So, ang mahitabo is i-carry over to siya sa inyuhang next na payment para sa nga mas makunuran. Automatic na ba, ma'am? Or pag abot pa sa counter, maingon ko na, ay ma'am, sobra ba ito kong gibayad? Or automatic na siya nga, bawas na siya pag next bill nila? Yes, ma'am. Automatic na siya no, ang kanang adjustment kay para dili pud mahasol ang customer na request pa. Kay total naman, ma-reflect man na siya sa atong system ang ilahang mga payment records o consumption records. So, pag makita na to na mas taas ang ilahang gibayran, dili na to siya i-refund in cash, but himuon na to siyang advance payment for the next month. Okay, so there is an assurance coming from Davao City Water District na dili jud mo water ang inyuhang mga sobra nga payment because definitely i-carry over jud to siya. So mubawas to siya sa inyuhang next na bill. Okay, ma'am, naamang ko'y ubang area na wala sila'y tubig sa pila ka adlaw. Unsa ba ang rason ni ini? Unsa ba ang ato ang reason? Yes po. Yes, Ma'am Pearl, actually extensive ang ato ang monitoring since last week no. Mm-hmm. Kay naamang guning kaning natay kadtong emergency na power interruption sa ato ang facility sa Talomo Sump, and medyo na taud-tauran og kanang recover ang katong mga areas na affected, especially katong nahimutang sa layo og elevated na portion sa particularly no katong mga na-serve sa line 2 sa ato ang Dumay water supply system. But based sa ato ang recent monitoring, na most of the areas, if I'm not mistaken, I think tanan naka-recover naman since ganihang buntag. So if ever man ato alang pong advice, kung wala pa nag-recover sa ilahang area, mamalihog lang mi og kanang pa-contact sa amo ang call center kay para atua dayon siyang mapaadtuan sa ato ang kaning crew, and then ma-address dayon nato ang ilahang concern kay basin naanay mga lain na causes no dili na tong recovery sa ato ang system kasi naanay leak, so at least ma-address dayon nato. Okay. So mo to siya ato ang buhaton no. Call ta sa call center sa kaning DCWD kay lisod pud kung naay leak, mag-reflect ba na sa bill nga dako kaay mo bill tapos wala day mo kabantay nga nag-leak na din na inyong tubo din ha. So, sayang po ang kwarta nato kung dili na to siya mabantayan. Pero di ba, ma'am, if actually, Ma'am Pearl, yung regarding sa leaking, so yes, if the leaking is before the meter, meaning wala pa sa niagi sa ilahang metrohan, dili man na siya ma-reflect sa ilahang bill. Kaya lang, kana mong leak na siya effect sa pressure sa ilahang area. So kung dili na to siya ma-repair right away, mo nang maka-experience sila og kanang paghinay or pagkawala sa ilahang tubig. And the leak can also be a point of entry sa kanang possible na contaminants mo nang kinahangyo yun na to ang mga customers no, although wala siya effect sa ilahang water bill, dako siya og impact sa ilahang supply and possible pod sa ilahang water quality. Okay. So, nana bay instances ana, ma'am, nga because anya na patubagon sa taka. Nana bay instances ni ana, ma'am, nga kaning wala sila kabantay nga nag-leak day lang tubig, although wala nag-reflect sa ilahang bill, pero
nagka-problema ilang water quality. Naana siya in anak na cases, Ma'am Pearl, mo ng pag especially no pag muhinay ang pressure, pwede man good no makasulod ang kanang contaminants kay dili na siya matulak sa ato ang tubig ba. But ang ato ang buhaton ana mo nang importante gid na ma-report nila kay after na to ma-repair ang leak, naga-conduct yung flushing and disinfection. Then afterwards naga-test gid ta kay para ma-assure na to no na ang water quality sa ato natong ginahatag sa customers is nabalik na to sa kadtong within the kadtong standards sa Philippine National Standards for Drinking Water. Okay. So, mauna siya ang ginabuhat mauna siya ang ginabuhat sa DCWA. Wala nang pasabot nga kung kaning nag-leak na, pasagdahan na. So, nagyapoy testing nga mahitabo, nagyapoy mga assurance no to ensure na kaning better ang quality sa atong ganyan. Of course, dili lang man pwede nga kaning pasagdahan lang ta sa DCWA. Of course, they are also taking care because this is part of their business. Ma'am, because that leads me, napangutanan ako na siya because that leads me to my next question. Kinaay mga uban nga nag-message sa amua, pinagi sa among inbox din sa Davao City Disaster Radio nga ang ilaha daw tubig is nag-itom-itom. Kanang hugaw daw ang ilahang tubig. So, pwede ba nga mauna siya ang rason kung nga nung medyo dili gwapo ang quality silang tubig? Actually, ma'am, isolated na siya na kanang panghitabo, no? Okay. Kay, in fact, ang ato ang tubig yun na ginahatag na to sa ato ang customer, gina-assure yun na to na nakapasa siya sa Philippine National Standards for Drinking Water, meaning before na to siya i-release, no? Sa padulong sa pipeline sa mga customers, gina-test gid nato na amo na tong quality assurance sa to ang end. Now what happened was katong mga reports na nadawat ninyo na pinakaabot sa amua, I think ni-peak na siya ng mga concerns around May 2020, although naapay uban na mas earlier no nakasinati. So immediately na manggod tayo standard operating procedure for that, kay na required yun ang kaning mga water districts, mga water service provider na dapat na ilahang water safety plan. So the moment na naatay na dawat na mga concerns sa water quality, nag-conduct dayon ta og flushing. Maumungod na siya para mahinduan dayon ang katong mga pipelines, no? And then afterwards nag-disinfection ta sa water supply kay para ma-assure na to no na ang tubig na nagaadto sa to ang customers is katong naagyapon siya sa standard na water quality. And ang ato ang assurance was that after the flushing and the disinfection, nag-conduct dayon ta og kaning sampling and testing sa tubig. Kay siyempre kato manggod ang pinakagwapo no na timailhan na kanang safe for consumption ang ato ang ginahatag na tubig. So from there, the sample we are happy to kanang announce wala sila everything that we took is kanang within the katong safe parameters, meaning wala tong mga ginakakulbaan na to no na mga total coliform, fecal coliform o katong HPC. So, and in all fairness, after the May 20, extensive ang atong mga interventions na gibuhat, and around, I think, mga Friday na resolve na nato siya ng mga concern. Na-analyze katong isa-duha na nadawat nato. And mo to ang ato ang advice, if ever man no makasinati sila, not just for specific areas but for everyone sa ato ang service coverage, if ever na amoy kanang makita no na water quality concern, itawag dayon sa amo ang hotline kay kailangan nato na siya i-flush dayon, i-disinfect, and then mag-conduct dayon ni test para ipakita sa inyo na safe na siya for consumption, and it's free of charge. Wala na siya bayad. Okay. Mamula kayo nakuha. Unsa ang cost sa katong mga nag-itom-itom nagtubig nagbalas-balas ng ilang tubig? Yes, ang kanimang from the moment no naning
peak ang katong concern sa water quality na dawat nato. Nagkandak na yun ta og katong leak detection. Kay sama sa akong gingang ganihan na pwede siya na point of entry sa kaning possible na mga residue na ilahang nakita. And it was like a long kanang network of pipelines ang atuang gisubay. Wala man tay nakita good na possible leak. Nagkandak na tao katong physical, katong mga for the pipes na naga-surface, nagkandak po tag underground leak detection, nagkandak po ta og pressure monitoring. Wala may leak sa katuna areas no na nagka-problema. But because, and we also check our sources, pwede magpugod na posible na added to, and then wala po tayo nakita na kanang possible na point of entry sa contaminant. So what we did was, kay wala manggod siya sa pipeline, wala po siya sa source, nagkandak ta og disinfection and cleaning diretso dito sa tuang storage facility sa Talomo, Samplas, Wednesday and Thursday, and in fact nag-cause na siya og water service interruption. So moto siya to ang final na intervention para ma-resolve yun nung katong water quality concerns na ato ang nadawat. And again, we are happy to note na wala na tay mga reklamo na nadawat from after na kumpleto na to tuntanan na intervention na atong gibuhat. Okay, so at least wala na siya, no? Wala na siya for now. Or naapay katong na-mention ni mo 1 or 2 na na-receive ninyo, ma'am. Pero, yes. Ang katong, actually, it's the same customer, nag-report siya tong Friday, and then, ang iyahan lang mong concern is gusto siya maniguro. But according to the customer, limpyo naman noon ang tubig. Gusto lang din siya maka-assure. Okay. Nagsige siya balik og contact sa ato ang office. Okay. It's a good thing to know, ma'am, no, because sama sa kong gingon kaganina bago ta nagsugod og interview nga kaning essential kayo ang tubig sa panginabuhi sa usa ka tawo, because lagi ka nang maipagway kurente kaysa sa walay tubig. So that is a very good thing to hear na kanang okay na nga to ang water services din sa Dakpan sa Davao. Okay, ma'am, adtuan nako ang mga pipila ka pangutana sa ato ang mga listeners. Okay, natubag na ni March to May kay basin daw nag-goal sila kay basin daw dako kayo. So natubag na ni Miss JC kaganina ang kani ma'am, asa pwede magbayad sa tubig? Pwede na sa Victoria? Open ang Victoria ni ma'am. Ay, sa pagkakaroon, wala pa ta nag-operate sa to ang mga base na offices like sa Victoria, sa SM Lanang, and sa Felcri Centrale. Nag-comply pa manggod pa no sa katong mga requirements na kailangan in relation to sa katong mga safety precautions sa mall regard sa new normal. So if ever man mag-operate nami, we will just announce, but we're targeting na unta maka-operate nami karong June. Okay. Kani siya, ma'am, someone is flooding our flooding jud siya kay gi-flood jud niya nga tong comment section. Anyways, ma'am, you don't need to flood po our ma'am or sir our comment section because mabasa man po namo siya. Pag dili lang pagdaghan man gud kaayo ang opportunity pod sa uban nga kani mga pangutan na matabunan, dili na po namo sila makater. So, okay, kani ma'am ihang concern ngano daw walay tubig sa barangay Tugbok for the whole day. Tapos dako daw ilahang bill. That's a cause of concern, no? Ayon pag pwede niya ma-message ang iyahang account number para atuang mapacheck ang iyahang pipeline, especially no katong iyahang concern na taas ang iyahang bill para atuang ma-validate. But with regards no sa kanang water supply sa Tugbok area, kana manggong Tugbok, Ma'am Pearl, na siya duha ka water supply system na supply dara na ay portion dara nga ginasuplayan sa Riverside water supply system namo na pud ginasuplayan sa kadtong Tugbok water supply system. Katong panahon manggod sa quarantine, prior actually naana na yung mga areas dara na naga-intermittent ang ilahang water supply because kanang panahon sa peak hours
structures, no. And we have two ongoing projects to resolve katong ilahang problema kay it's an additional storage facility, and I think there's also one additional na source. Kaya lang no na abtan manguta sa katong quarantine, wherein if you notice to book area concentrated manggod dito ang katong mga residential. So it was this time na kanang nagtapok ang mga tao sa ilahang mga balay. And ning increase actually ang mga areas na naga-experience og intermittent water supply during the quarantine. Naatay gibuhat na mga interventions actually katong mga mga valve management, improvement sa ato ang mga water infrastructure, but dili gyud siya enough kay ang supposed to be na maka-address gyud sa ilahang concern is katong completion unta sa mga facilities. Kaya lang if you notice wala man gud to siya di na to siya pwede madali kay wala man gud to yung mga construction activities to during the katong quarantine. But rest assured no, during the intervention sa tubok wala man nato na 24 hours dayon ang katong entire tubok area. At least na dungagan nato ang oras na magkatubig sila. But we're praying na mahuman na to tong additional na water infrastructures na to para ma-address na gid nato ang tugbok na katong ato ang concern sa tugbok water supply system. Okay. So this will just temporarily address the problem. The better solution jud is mahuman tong facility nga ginabuhat karon sa DCWD aron nga kaning basabot ba ma'am if mahuman ang facility 24 hours na ang supply sa tubig sa tugbok? We hope, kaya lang that is supposed to be the design, but that is still subject for katong actual yun niya na kanang operation. But we are eyeing, the ultimate solution that we are really looking forward is actually ang pag-operate atong bulk water supply project na to. Kaya ang tugbok water supply system actually ang isa sa ato ang recipient. But for now, we're not kanang, wala lang punta naghulat no na mga human tong mga proyekto kay dinagko mong to sila, and pag big projects mong it would entail time. So sa moang end karon nagakandak yun mi og katong mga medium term interventions. Meantime lang yun na nagahulat ta atong mga katong mga appropriate solutions na ato ang ginabuhat. Okay. So, lahi akong mahinumduman sa bulk water na kadungog kog bulk water na gingon ni Ma'am JC no kay nagbago ra mag kuno magbasa atong katong epic sabotage sa atomic bomb ni Hitler. So, mo to siya ako ang nasa isip pakadungog kog bulk water kay ang gigamit nila ato is bulk water pod siya to create an atomic bomb, pero wala man siya. So, ang nasa ko isip na, hala, katong sa nahitabo sa Norway. Dili, ma'am. Kani laging magbasa ta og kaning mga historic events bagura jud kay nako nahuman ang libro sa maunaan siya nga murag sabog kaya ang utok nako. Anyway, so atuan na to ma'am no ma'am, na mention na nimo kaganina mga bulk water, mga water supplies, unsa pa ang ginabuhat karon sa kaning DCWD? Of course we acknowledge the fact na kaning dili man jud tanan area sa Davao City ang 24 hours na supply sa tubig pinaagi sab sa inyo ha ma'am no, because naatay mga problems nga ginatubang. Unsa ang kaning nakita nga solusyon sa DCWD and how is it so far? Yes, kaning ato ang entire service coverage manggod. Muna siya ang ato adjong ginatutukan karon Ma'am Pearl. We have big infrastructure projects that are ongoing para maato ang ma-resolve ning mga areas na nag-experience ng intermittent water supply. And we're looking forward sa ilahang completion. We have the katong bulk water supply project, which is ongoing na siya karon in partnership with Apo Agua Infrastruktura. And with this project maka-add man gud siya og 313 million liters of
liters of water per day, and that is already a very significant amount, no, na ato ang ma-utilize para sa ato ang mga customers existing, and at the same time katong mga muabutay pa kay, if you notice, Davao City is expanding, daghan kayo ang gusto mag-invest, daghan gusto mamuyo. So that project will address the present and future water demand of the city. So we're looking forward for its completion. But ang kanimong bulk water project na to, Ma'am Pearl, dili Yes, nang ma'am. ni siya dili mo niya ma-serve tanan natong mga areas na ginasuplayan karon na naalang sa dara sa may atong Kalinan water supply system, sa ato ang Riverside water supply system, Tugbok, wala atila Riverside, Tugbok water supply system sa may Mandug, Dumoy, Panakan, Kabantian, and all the way up to Lasang nato na boundary. So sa kato namang mga areas na dili nato ma-supplyan gamit ang bulk water supply project, natay mga independent projects na to develop additional sources and additional storage facilities and complementary na mga pipelaying projects, which we are hoping to which is appeal sa to ang medium-term development plan na eyeing to finish before 2025 if everything goes well. And we also have independent possible developments dito sa ato ang upland area, ganing sa areas sa Carmen, Cadalian, Malagos, dito sa may Baguio, Tamugan, and Tambobong. Kanimong gud sila ng mga areas dili ni sila maabot sa tuang bulk water project because of elevation constraints. So what we did prior to the quarantine, actually naanatay mga initial talks with the LGU para na ato ang makuha ilahang pulso, no, kung gusto ba nila si water district na sulod dito sa ilang area, and katupong possible na available na lots na pwede na to mabutangan sa tong facilities. And hopefully unta kung wala to nahitabo tong mga kaning kakulian na to sa COVID, na naunta to yung mga initial talks na makomplete, no, ang katong mga preparatory requirements para maka-push through ta sa ato ang pag-expand sa projects dito sa taas. But hopefully karon na nakabalik na ta, unta na we are also hoping na mapadayon na to tong ato ang mga negotiations. Okay. We are also hoping for that, ma'am, because dako kay siyang benepisyo nga mahatag sa syudad sa Davao. Of course, the people will benefit this for the benefit of everybody. So ginaampo jud nato nga mahumana siya, ma'am. Okay. Ma'am, naada gihapon ning sa Zone 3 sa Dumoy. Naada gihapoy small particles ang ilahang tubig. Hello, unsa to ang naa, ma'am? From Dumoy, Zone 3. Naagi hapoy. Small particles. Yes. Ma'am, maghangyo mi og kanang sa iyahang account number para paadtuan dayon nato. Pero she can message siguro your station or kwaon na mo or amo ang page sa facebook.com/DavaoWater. Mamalihog ni og send sa imong account number, ma'am, para ato aday mapaadtuan. Okay. Ang nagpadala magud ato nga queries kay taga Sunstar Davao. Ralph Lawrence Lemet sa Sunstar Davao. Palihog ko, Sir Ralph, sa kaning pag-forward sa details sa katong naghatag sa concern para pod ma-address ni sa Davao City Water District. Ma'am, akakatupod sa Tugbok is dugay na daw sila nag-complain atong ilahang tubig. Yes, ang gusto kong giingon ganiha, Ma'am Pearl, na prior the quarantine na na-identify yun na areas na low water, intermittent yun ang ilahang supply. But medyo ning mas nilengthen, no,
katong ilahang hours na wala or hinay ang ilahang tubig during the quarantine period. That's why we already katong natay mga immediate interventions na gibuhat. But to ultimately solve their problem, naatay ongoing na katong construction, katong isa ka additional na water infrastructures. Mangayo lang mi og kanang dugang pasensya while we are completing ang kato na proyekto. But hopefully ma-complete na to siya, no? But we're still ato pa manggong gina-assess unsa ang effect sa katong suspension sa activities sa mga construction nato sa ato ang mga timeline sa karong mga panahon. So dili pa pud mi makahatag pa kung kanusa nato tumahuman to na mga proyekto. Okay. Ma'am, kabalo ko medyo kaning nagalabad nagsugod imong ulo. Kani dungaga na to ang kalabad. Ay, dili man. Okay lang. Okay lang daw. Kani ma'am, wala day tubig ang Kabantian. Kabantian na area? Opo, ang nakabutang diri is, ma'am, wala na lagi among tubig diri sa Kabantian. Pwede na, the same with the water quality concern. Can we also ask for the account number sa ato ang customer? Kay lately manggod buyag-buyag, no, wala manggod tay na experience na kanang pagkawala sa tubig sa Kabantian area. And so far wala pud tay recent na mga emergency interruption sa ilahang lugar. So basin manggod isolated lang. So mangayo mi sa kadtong ilahang account number para ato ang mapacheck ang ilahang linya. Okay, kani pud siya, ma'am. Wala ba mo wala ba'y potol nga nahitabo for the meantime under from March to May? Yes, wala tay gibuhat na pagpangputol sa kaning atuang mga delinquent accounts, Ma'am Pearl, no? Mm-hmm. When you say delinquent, meaning na sila duha ka bulan na wala na bayaran na so ato siyang kailangan putlon based upon na siya sa atuang service contract. But during the quarantine, nagpagawas ta og kadtong advisory, no? And ang atuang gisuspend ang mga pagpamputol starting May 17, 2020, March 17, 2020 until June 30, 2020. So lagpas pa gyud siya sa katong ECQ na period para matagaan jud og panahon ng atong mga customers, no, na maka-recover financially. Okay, so abi man pud gyud na ako umamo nga kaning basin dili siya basin sobraan ka isolated ang case na wala siya kabantay nga nagputol ay ang water district. At least wala ini tabo nga pagputol bisan pag dili ta makabayad. Okay. Asa na tong akong gibasa? Kini. Unsa daw nga zone ang obrero, ma'am? Ug when daw ilang date sa pagbayad? Ayan, I'm not sure, no, kung unsa na zone in particular ang obrero, but can I just give them na lang ang schedule? Kasi ang zone naman kasi they can check sa ilahang water bill kung naa sila old water bill na account. Or if kabalo sila sa ilahang account number. The zone kasi is the first two digits of the account number. If ever man dili sila wala sila katong ilahang old water bill, they can contact our call center para mahibal-an ang ilahang zone, or naapod may gigawas na reference sa ato ang Facebook page, nakamapa na siya, naka-specify na po unsa na mga areas para for reference kung asa ang ilahang mga zones. So pwede ra nila i-check ang ilahang zones sa ato ang kanina link bit.ly/mydcwd zone. So dito nila pwede ma-check ang ilahang zone. So for this week, ang ato ang i-cater na mga zones, no, is ang zone 2 karong adlaw og ugma. And then for June 3 and 4, Zone 3. And then for June 5 and 6, ang Zone 4. Karon ng simanaha. For more details sa schedule sa
payment per zone, pwede nila adtuon ang ato ang page. Maghatag ko ta og kopya if the katong FB page sa Davao City Disaster Radio would allow. Maghatag po ni og kopya sa ilaha sure, para makita pod ang ato ang schedule. Okay. So, mao to siya mga options no kung saan nyo pagkita sa inyong zone o kung unsang schedule. So, later on, pag mahatag na sa DCWD, pag mahatag na ni Ma'am Duhay Lungsod ang katong scheduling, pwede na mo nga kanang i-flash po dari sa mo sa Davao City Disaster Radio para katong mga naminaw is makadungog pud mo and makabalo mo, ma-aware mo kung unsa inyong schedule. Okay. Okay, ma'am. Kani, ma'am. As lang ko nga wala mi tubig diri sa buhangin kada adlaw. Sige man og ulan. Kung muagas man, 2 to 3 a.m. Hinay pa jud kaayo. Dugay na kaayo ni namo na problema. Maayo unta mag-open na office sa Victoria Plaza para makabayad nami. Okay. So, actually, buhat to yung concern, ma'am, no? Yes, ang naatay portion dara sa buhangin na naga-low pressure yun. And pag during peak hours, dili yun, maglisod og saka ang ilahang tubig. And among the beneficiaries, actually, no, sa ato ang bulk water project in partnership with Apo Agua is ang kaning buhangin na area. Kay apil manggod sila sa may serbisyohan. But meantime, naan man tay mga adjustments na ginapangbuhat na to improve water supply no while we're still waiting for the bulk water project. In fact, naatay gibuhat ng mga pagpadako sa linya no sa ato ang distribution and transmission line. Hopefully dako siya o naa siya kanang effect sa katong water supply sa atong mga customers. However, na-apod yung instances, kanilang pod ang muhang i-explain sa itong mga customers, especially katong dili kaning mega-intermittent yun ang ilang water supply. I think if I'm not mistaken, around 8% sa ito ang total service coverage, dili pa 24 hours ang ilahang water supply. Naaman pag during manggod sa naatay mga interruption, kani sila na mga areas pod ang medyo dugay ang recovery. Mm-hmm. So sa in what we do on our end is ginapatutok yun na to ang ato ang mga technical team, mga crew na to on field sa kanina mga linyaha kay para naatay mabuhat na intervention to aid no ang pagbalik sa recovery sa ilahang water supply. And then for the Victoria Plaza na payment, again, wala pa ta nag-open. Sa pagkakaroon, we're still complying with the requirements, but hopefully we're eyeing na resume na tag-operations at mall-based offices karong June. Okay. Okay. Speaking of dugay ang recovery, ma'am, kani. Sukad atong May 26 ng water interruption, wala na ni balik og tarong og ang agas dari sa kilometer 9 San Roque, Barangay Sasa. Karon wala na pud agas. Kung dili ko mumata og kadlawon, dili ko kapundo og kalaba ani. Please lang DCWD. Okay. Yes, ma'am. Noted po. Naantay sa pagkakaroon nakatutok po ang ato ang mga agents no sa call center. So salamat sa paghatag sa imuhang address. Para ma-appeal na to siya sa katong ato ang kaning mga areas na ato ang parondahan. Especially no nakadang in fact after the 26 manggod na interruption ng Pearl na atod tay single facing na nahitabo gabi from 5:50 PM to 7:30 PM. Nga ay mga ubang wells na wala naka-operate. So, I think it's still, appeal po siya sa ma-account na kanang medyo nadilatar ang ato ang tuloy-tuloy na unta na recovery. But again, just provide us with your area kay, as I have said earlier, accounted naman tong mga portions sa syudad no na intermittent ang water supply. Yung panahon sa kaning na ay interruption, since sila ang dugay ang recovery, gina-deploy yun na to ang ato ang mga field men kay para makabuhat ang intervention para ato ang ma-aid ang recovery sa water supply sa ilahang mga lugar. Okay.
Kani ma'am, natubag na nimo ni siya kaganina. Pero sige na lang, for the benefit of our late tuners, Yes. asa sila pwede magbayad? Okay. Pwede mo magbayad sa ato ang Turil, Matina Embahada offices sa pagkakaroon. And, but in terms of payment, gischedule sa nato ang pagdawat per zone. So, you can check the schedule sa inyong zone sa ato ang page, facebook.com/DavaWater. Kung para mahibalaan ninyo kung kanus alang mo, pwede mo adto sa tong opisina para magbayad. Kay again, dili na to gusto no na mahimong dahilan sa mga kanang mga tapok-tapok. That's why ato agid siyang gi-schedule per zone ang acceptance sa katong payment. At the same time, thank you no sa gibalik ni na question. Naapod tay katong online payment facility na available through lbpiaccess.com. So I think daghan na ang nakabaluan ni ato alang balikon natay online payment na facility na available through lbpiaccess.com. Dili kay ko aware ma'am. Unsa ang LBPI? Muna siya ang katong online payment facility sa Land Bank, ma'am. And it's available for kaning mga Land Bank depositors nato. Okay. So, ang atong mangutanan po gulunta ko kung nabatay online. So, ang atong online payment available lang is kaning for Land Bank. Opo. Okay. So, any chances, ma'am, na due to this situation that we are facing right now, we will expand it na kaning pwede na siya pare sa uban nga kaning mga services nga pwede magbayad sa 7-Eleven, sa kaning mga pera padala, mga ingana. Yes, I think we received several na mga requests actually on that, and I think napangutana po siya sa isa ka live no na segment ni Mayor there is a disaster radio. Ang even before the quarantine naanagid tay kaning mga ongoing na evaluation for other payment options because the CWD is ato ang service coverage is kanang expanding as of now natay 230,000 service connections and prior actually the everything that happened in relation to COVID natay mga gina-explore na additional payment options kaya lang no nadilatar manggod siya because of the katong the situation but don't worry whatever it is that they are suggesting, we're taking them into account. Tuwa lang na siyang if ever man naatay mga additional payment options, we will make sure to announce it to the general public. Okay, so at least na ginabuhatan na siyang pamaagi karon sa DCWD aron sa nga matagaan tag kaning mga daghan pang options para sa atong pagbayad sa bill. Okay. When daw mag-start og hatag og bill, ma'am? Yes. With that, we have to resume ato ang meter reading kay para atong mahatag na water bill sa ato ang customers would be kadto ng actual consumption. So karong June actually naka-schedule na og sugod ang ato ang meter reading activities and kadtong water bill delivery. And I think June 1 ang schedule namo is zone 1. So every day na anay naka-schedule na zone. So anytime kung within the month makadawat na mo sa inyong water bill. Kaya lang Ma'am Pearl, although ato ang gusto gid no na maka-reading na ta and maka-deliver na ta og bill sa atong mga customers, naamong mga areas na na-identify na to daan na high risk no. So ato pa na siyang i-assess kung pasudlon ba ang ato ang meter readers para makabasa. Kung dili naman basi mo revert ta sa kadto ng mga areas to average consumption, but we will make sure to announce it to ato ang mga customers para makabalo sila
kung unsa na areas ang kadtong atuas ang i-retain ang average consumption sa na reading sa pagkakaron. But definitely resume na nga to ang meter reading activities, and hulat na lang sila, makadawat na sila anytime sa ilahang June na billing, and wala sila angay kahadlukan kay ang June na bill na ilahang madawat ato lang i-reflect dito is ang for June lang pud na billing, meaning isa lang sa kabulan. Okay. Kanigong ilahang mga, kung wala sila nadawat na bill, ma'am, pwede raman sila nga muadto lang pod sa kaninyong mga station kung adlaw na nila, no, kung schedule na silang zone, tapos dito na lang magdiretso mag-ask kung ano. Opo, pwede rin po na moderatso sila sa ato ang office kung wala sila nakabalo, no, sa ilahang bill. Pwede naman po nila i-check online sa ato ang website, bit.ly ask DCWD bill, or pwede na po nila ipangutana sa ato ang call center. But then again, since wala pa tayo meter reading, ang ato sang mahatag or makita nila na konsumo is tong ilahapang average na consumption. Matong mas maayo kung hulaton na lang sa nila ang ilahang water bill. Okay, so modawat ba daw new applicant for water? Kaning water services ang water district karon, ma'am? Yes, actually supposed to be katong May 18 mong gud ato up, wala pa nato gidawat tong mga other customer request, no, aside sa reconnection of water service. Murag na ani siya telepathy, no, ang ato ang nangutana ni kay na hiringan niya na karong adlaw June 1, balik na pud ta og dawat sa tanang customer service request. Apil na pud ang new service connection na request. Kaya lang because no na anatay mga considerations manggod regarding sa exposure sa tuang mga tao, sa mga, especially sa mga areas na identified na high risk, basin advice, especially basin na ay mga inana na mga consideration ng Pearl, no. So kung advisean lang pud sila sa ato ang mga attendants pag nakasubmit na sila og kanang application, kung kanusa sila maadtuan for investigation. So sa pagkakaron, open na ang atong offices to accept new service connection requests. And there's no need na katong group na orientation, one-on-one na. Okay. So, open na, no, pero kanang check gihapon ta sa kaning water district. Naputol lang ko si ma'am. Okay, nana si ma'am. Ma'am, sorry na putol ka. Okay lang. Opo. Okay, you were saying earlier. Yes, ano siya, ang ato ang pagmuadto sila sa atong office para mag-apply, no, og new service connection, one-on-one na ang ato ang orientation. So dili na needed na mo-appeal og katong group orientation, sa una man gud, no, group orientation. So para maistoryahan dadto kung unsa ang ilahang mga requirements and kung unsa pod ang mga angay nila na buhaton. Kaya lang ato alang pong i-advise kay ma'am kung pwede sa mutawag siya sa ato ang call center para i-check kung ang katong area, kung asa siya mag-request na magpataod og tubig, kung wala ba na suspend ang acceptance sa new service connection para dili masayang ang iyahang oras. Magtawag lang sa siya for inquiries. Okay. Na siya ma'am, na siya suggestion diri. Naunta sila direct debit sa credit card. Mas maayo para hassle-free daw. Yes ma'am. Appeal na siya sa ato ang gina-evaluate na additional payment option po. Okay. Okay, kani. Ma'am, regarding sa payment center ninyo sa Land Bank lang gihapon pwede mong bayad. Na-mention na I think 2 months ago, kung wala ko nagkamali, na mangita mo og laing payment center. Natubang na siya, ma'am. So, nagapangita na karon ang DCWD, ginabuhatan ng pamaagi sa DCBWD, and gina-take note pod
sa maong hensya ang inyong mga suggestion about sa payment. Okay, ma'am. Yes, ma'am, po. klaruhon lang ako to. Ang sa Land Bank, online payment lang po yung sa katong acceptance of water bills. Wala tay over-the-counter transactions. Kung gusto ang mga over-the-counter transactions sa pagkakaroon is ang katong sa atong Matina, Bahada, and Peril offices, and once mag-resume po ang operation sa tong mall-based na offices. Sa Land Bank wala po tayong over-the-counter. Okay, so moto siya ang walay over-the-counter ang Land Bank. Okay, so okay, ninangutan na rin unsa daw nga zone. Palihugod ko balik ma'am kung unsa to nga site nila pwede makita kung kung asay nga zone sila nahimutang. Yes, pwede nila i-check no sa bit.ly my DCWD zone. Okay. So dito ninyo pangitaon kung unsa mo nga zone na himutang aron sab nga na idea sa schedule ninyo kung kanus amo pwede magbayad sa inyong bill sa water district. Okay, ma'am. Or they can just contact our call center. Pwede sila nila i-chat sa ato ang Facebook page para makuha na nila lang zone, makuha na pud nila ang ilahang schedule. Okay, so nahot na natag question diri sa ato ang comments section. Ako ma'am na ako'y question. Okay. Yes, ma'am. Davao City is, as far as I can remember, Davao City ang isa sa mga pinakalimpyo nga tubig. Dili lang sa nasud Pilipinas if I'm not mistaken, in Asia particularly. Until now ba kita gihapon? Wala mang gidjud tay ka ng pareha sa Guinness World of Records kani Ma'am Pearl na naadyan ang sila certification na ginahatag. So in terms of claim no, wala gid tay mapakita na kanang gikan jud sa isa ka institution na mo vouch for the cleanest water, but what we can assure is that the quality of water that we have here in Davao City remains very at par with not just throughout the country but the rest of the world, considering no sa quality sa tubig na naadiri sa ato ang syudad. For the information of everybody, kanimanggong ato ang tubig is groundwater. Para mo ito na-mention ganiha Ma'am Pearl na sigig ulan nga nung walay hinay gyapon ng ilahang tubig silang area. Dili mong good na siya, kana siya na case is applicable if ang inyong source of water is surface water, which is the usual case sa Uluhan, sa Manila, Metro Manila. So mo pud pag abot sa ulan, taas pod ang turbidity level sa ilahang tubig. Here in sa tuang Davao, sa tuang syudad manggod, groundwater ang ato ang tubig. So gikan pa siya sa ilalom sa yuta, and ang pagdagayday manggod sa tubig Ma'am Pearl, it doesn't happen kung karon mo ulan pagkaugma na adan siya sa ilalom, dili siya ingon ana, it would take years. And the filtration process is very extensive, kay pila ka layers no sa ato ang underground ang agian sa tubig at before siya mo adto dito sa ato ang aquifer. With that said, my point is ato ang tubig na ginainom karon is actually water that kanang giulan around 5 to 30 years ago. Kay nagconduct study na natay ginatawag na age of water. So naatay mga sources na ang edad sa tubig is as old as 30 years old, meaning ang katong tubig natong gi-extract is tubig ulan na niulan 30 years ago pa. So that's why makaingon gid ta na inana kalimpyo ang ato ang tubig no, kay because of the process na it underwent from the time nagihulog siya sa ulan hantod sa niabot siya sa ato ang aquifer. I've asked that man because napo ko'y nabasa nga usa ka article, if I'm not mistaken, nakalimutan ko kung kinsa to siya nga, kinsa nagsulat ato, kinsa nag-produce ato na there is really a need to look for other sources because ang ato ang aquifer nga nasa ilalom lagi sa yuta, naka-store dra ang ato ang tubig is na siya tendency nga mahurot. Given na kaning
ang population nato nagkadako and mas nagkadako ang kaning demand for water. Actually, that's a very valid concern kay naadyoy area sa nasod na naka-experience na ana nga nag-over-extract sila og groundwater, and then ang nahitabo is namotong naanay salt intrusion, so motong ilahang ma-extract na is tubig alat, and that is already irreversible. So for the part of DCWD kay may ubay na gyud na panahon no na nag-extract ta sa groundwater, we've been operating for more than 45 years already. So, ang ato ang ginabuhat is, that's why katong around 2015 or earlier, we commissioned katong underground water study kung asa no ato ang gi-check ang katong status sa ato ang mga aquifers, especially sa mga areas kung asa ta katong gina-identify nato na well fields nato kung asa to ang sources. And we are happy to report and inform everybody that all of our aquifers are still in very good condition. But despite that, motong ni venture gyud ta aning ato ang bulk water supply project, the Davao City Bulk Water Supply Project. Kay mo ni siya ang ato ang opportunity na once mag-operate ni ato ang maparest ang ato ang mga aquifers, because we can use katong an alternative source using surface water. Okay. Ma'am, with that being said, wala na yung pangutana din eh. Okay. Ang ilang pangutana is makita na dito sa bit that, ano yun? LY dash my DCWD. Katong zone na nila. Zone na ilang pangutana. Okay. Okay. Ma'am, any final words for our listeners po? Okay. Ang ato lang, if you have concerns regarding our services, questions regarding our operation, you can always check, and I think daghan na pud jud kaayo ang maka-access ani ang ato ang Facebook page, www.facebook.com/Davao Water. Tanan didto na mga information regarding schedule, ang inyong zoning, makita na ninyo didto sa ato ang page. And if ever na apag may pangutana, you can just chat our atong page na 24/7 ang ato ang chat support dara. So you can ask for your zone, you can ask for your schedule, you can also ask nganong walay tubig, you can also ask kung naay concern sa quality, and para mapacheck na to ang inyong lines. And if ever man gusto ninyo na makipagmutawag, you can contact 235-3293, 0927-798-8966, 0908-441-0653, or 0925-511-3293. And all of these numbers are also available in our page. And lastly, kung katong mga gusto na moadto sa tong opisina para magbayad, make sure na schedule sa inyong zone for that day. And if you want, you can actually wait na for your water bills, because they will be delivered karong bulana na ka-schedule na po na siya para moadto sa inyong mga balay-balay. But if you want to pay na wala pa ang bill, advice na mo daan, we're still using the average consumption. The actual consumption will be reflected na sa inyong mga water bill. And if moadto mo sa tong offices, make sure to wear your masks. Pagdala mo og old copy sa inyong water bill para mas paspas ang transaction. Prepare the exact amount para malimit ang contact. And then, observe the physical distancing na natay mga markers kung asa mo pwede mo tindog, mo lingkod. Go through the mandatory temperature check. Kung mas taas pa sa 37.3 degrees Celsius inyong temperature, mangayo ng jugog dispensadaan. Dili yun mo na mo pwede pasudlon. And then, we also have the disinfection na mga proseso. You have to go through our hand washing station na apud tay foot bath station.
So, katong mga naisakyanan, ngayon lang po kong dispensadaan, pag moadto sa mo ang matina na office, dili pa pud mo na mo pwede pasudlon kay gi-utilize manggod nato ang customers parking area para sa hulatanan sa mga customers. Na po siya ato para dili mo mainitan. Okay, ma'am, daghan kayong salamat sa mga oras ug gayon gihatag sa mo sa Davao City Disaster Radio. Thank you po kayo, Ma'am Pearl, and sa tanan no, na appeal aning Davao City Disaster Radio sa opportunity to explain sa side sa Davao City Water District. Okay. So, mao ka to, no, ang tingog ni Miss JC Duhay Lungsod, ang Deputy Spokesperson sa Davao City Water District. Alang sa uban pa mga concerns kay mga nainang gapahabol rig question na wala na nato nabasa, pwede niyo i-direct ang inyong questions ngadto sa Facebook page sa Davao City Water District o di ka tawagan na lahang call center hotline number. Okay, so mo kato na atong diskusyon kabahin sa supply sa tubig nato dinhi sa Dakbayan sa Davao kundi mingo na si Miss JC Duhay Lungsod nga kini ginabuhatan nagpamaagi sa DCWD ang atong mga concerns kabahin ini mag-online payment na lang ta o guban pa. So hulat-hulat na lang ta. So maybe nadungog na konti ni Jam. Unsay na human Jam. Nasingit ang tingog. So maybe in the next few months or few weeks siguro, mahimutang na ka na siya. So hulat-hulak na lang kita. Oras na, alas 11:38 na, kamo na minog hapon sa Davao City Disaster Radio. Unya nga launa sa hapon, na makauban gyapon nato pagbalik si Mayor Sara Duterte aron nga hatagan ta og kaning katin-awan sa kung unsa na ang sitwasyon nato dinhi sa Dakbayan sa Davao kabahin sa COVID-19 nga atong ginaatubang karon. Apil na sab ang tupag-tubag sa inyong mga pipila ka pangutana. Kinigihapon si Pearl Gahonera. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o stay safe ta kanunay. God bless everyone. 87.5 Davao Disaster Radio.